My YouTube channel is not a doormat. It is a door where the blessings of God can come in. Hello everyone, welcome once again to LB Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. Nini nga higayuna, ato na sang balikon paghisgot ang kabuhi. Tungod kay, ano na ako'y bagong update, no? Usa kadlaw ni ana, samtang ako naglakaw-lakaw diri sa mo ang Gatbayan, ako na hinagbuan ang akong amiga, best friend nako sa high school nga doktora na karon. Kabuhi-unon pod pareho nako. So ako siyang gisaysayan nga muandar gyud akong kabuhi once in a while. So iyang giingon nga, ay Lady Lou, ayaw og ka problema anang imong kabuhi kay dili ka na makamatay. Pero ato ka nang atimanon tungod kay naapoy mga complications ni anak kung dili ka na siya nato maagapan, no? So gahatag siya nako og simple recipe. Unsa kana nga recipe matud pa niya, ayaw pagutom, ayaw pabusog. Kung aron malikayan nimo nga gutmon ikaw pagdaladala og bugon, no? Bugon, bahaw kini siya. Kanang bugon is bahaw. Then kanang bugon imo nang anamon og kaon while mag walking baka or mag kubi-kubi baka unsay imong buhaton aron dili ka malipong tungod sa kagutom. Dili ka gutomon kay ana amang kay bahaw nga ginabit-bit, no? Nya unsay ipares nimo anang bahaw kani nga tubig, no? Kanang bahaw ug tubig mo gina siya partner. Sa ingon ni anak nga paagi, dili gayud ikaw gutmon, dili pud ikaw mabusog kay dili man pud siya makabusog. And then ug muna imong hinahinayon pag human og pamahaw nimo oatmeal or kanang linungag nga itlog, that is the best. Dayon after 30 minutes aya ka mo inom og tubig, lakaw-lakaw kay aron matunaw ang acid, no? Dayon pag human ni ana paingon na sa udto after an hour kauna sad og bugon, then tubig, dayon bugon, tubig every hour, no? Hangtod na moabot kita sa ting paniudto, gamay na lang ko nga ito makaon because busog na ang atong tiyan. So hangtod ang proseso, magpaingon ka na sa hapon na pod, no? Hangtod maabot sa gabi, gamay na lang tag makaon yun ni anak. And then sa gabi, lugaw or soft diet, dili nang heavy. Umingon tag heavy, dili ng mga karne, dili ng mga lechon, dili ng mga fried, dili ng mga unsa diya kung dili isda lang, no? Isda nya soft, kanang humok. Humok mga lata, mga linungag or lugaw or kanang pansit mulo, o lami kay na siya para sa atong stomach kung gabi na tungod kay humok lang siya, no? And then after that dugay matulog mga 3 hours aya pata matulog, and then mag lakaw-lakaw usa, then ug maghigda man gani ari sa left side nya na nga paagi wala gyud kabuhi nga mo atraka ni ana tungod kay soft diet, dayon wala ka magbusog. So mo kato niyang giingon nga simple kaayo nga tips may tungod sa kabuhi, magbalon gayod ni ining bahaw, no? Mo ginay bahaw dayon kani nga tubig, mga tulo ka ladok okay na kaayo na, no? So ako kana siyang gisulayan og ako na suta nga hinay-hinay na nagkalayo pud nako ang kabuhi, no? Nagkalayo ang kabuhi. So kinahanglan nga ato usab nga i-follow ang instruction sa mga doktor. Adunay uban banana, pero ang banana uban ana maghapdos ang tiyan, puwera lang kun tundan or kusta nga saging, pero kanang lakatan makahapdos og kuto-kuto sa uban. Matod pa pud sa kong gastro, hinumdumi Lady Lou nga kanang saging mao na himuong ketchup. Nya ketchup aslum di na, no? So ang iyang gipambag nako ang akong amiga bahaw og tubig, no? So mao kana aron ma-minus ang kabuhi or sa hinay-hinay mawala gayud kana siya sa hingpit. Dili lang po nato surang-surangon. Dili dayon kita mo inom og tambal tungod kay ang tambal ni anang mga kabuhi dunay side effect, no? Unsa may usa siyang side effect, maka gabok og bukog, peligro sa osteoporosis, no? So dili kana siya maayo nga magsige kitag inom ni ana. Although once in a while ang igo gani ana 14 days, no? Uban doon ako'y nakita 28 kabuok ang ipainom, pero twice a day good for 2 weeks, no?
So mao ka na, pero kung malikaya nato nga di ta mo inom og tambal, dili lang gyud usa. So mao kaning bahaw o kaning tubig, mura na iyang gi advice ka nato, gihatag niya nga simple prescription unsaon pagsulbad sa kabuhi, no? So maulan ka na pagkakaron, habagon ang godly day everyone, og I hope do na kita nakuha nga kaayuhan ni atong kaning ato ang vlog karon, no? Ani kita dapin sa baybay kay importante usab nga muanha kita sa dagat, vitamin C, SEA, vitamin C. Ang kapresko sa hangin, ang dagat daan, adayon maglakaw-lakaw, lakaw-lakaw, aron ang atong tiyan ma-exercise usab, no? So maayo ka na nga buhaton para sa atong kabuhi. Bye for now. Have a good and godly day everyone, og hangtod sa sunod natong paghisgot-hisgot may tungod sa kabuhi.